Good morning sa tanan. And it is a joy to see each and every one of you sa karong nindot kayo na kabuntagon sa napud ka Domingo sa grasya sa Ginoo na iyan pong gihatag sa atoa. And if naamoy mga Biblia inyong dala, pareho ko abli sa libro sa mga Hebreo, Kapitulo 7, versikulo 11, tamanta 19 karon. Akong basahon kani na ang ingon dinhi sa magwawali nagisulat niya na sermon para sa kaning simbahan sa mga Hebreo. Ana siya, ang balaod gihatag ngadto sa katawhan sa Israel. Pinasikad sa pagkapari ni Libay. Kung hingpit pa ang buhat sa mga pari sa laray ni Libay, dili na unta kinahanglan nga mutungha ang laing matang sa pagkapari sa laray ni Melkisedek ug dili sa laray ni Aaron. Kay kung ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod ug ang atong Ginoo nga gipahinungdan niini sakop sa laing banay ug wala pagayoy sakop sa iyang banay nga nakaalagad ingon nga pari. Nahibaluan pag-ayo nga ang Ginoo na tawo nga sakop sa banay ni Juda ug kining banaya wala hisguti ni Moises sa iyang pagsulti mahitungod sa mga pari. Kini misamot katinaw sa diha nga mitungha ang laing pari nga sama kang Melkisedek. Nahimo siyang pari dili sumala sa mga kasuguan o kalagdaan sa mga tao kung dili pinaagi sa gahom sa usa ka kinabuhi nga walay katapusan. Kay ang kasulatan nag-ingon, mahimo ikaw pari hangtod sa kahangturan sa laray ni Melkisedek. Pusa ang karaang tulumanon gisalikway. Tungod kay huyang kini ug walay hinungdan. Kay ang balaod ni Moises dili makahingpit o giilisan kini og usa ka mas maayong paglaom diin pinaagi niini makaduol kita sa Dios. Atong itawag ang kanina sermon na nasa title na ang auhag sa pagbag-o sa huna-huna. Magampo kita. Ginoo, imong pulong precious kayo kini kay naara gyud sa imo ang kamatuoran. I pray, O Lord, na among paminawon kanina pulong na wala lang ni magpabilin na nasa kasulatan kung dili nawali kini sa una sa kaning mga Hebreo ug paminaw nila, Lord. Naglihok ang imong balaang espiritu sa imong katawhan. Ako aning kiampo, Lord, na karon sa 2021 sa pagwali namo dinhi sa gusa aning imuhang pulong. Once again, imo na pong buhaton ang ikaw lang ang makabuhat sa imong balaang espiritu. Na mapukaw nimo ang natulog. Imong tagaan o abilidad na makadungog ang mga bungol. Imong tagaag abilidad na makakita ang mga buta. I pray, O Lord, na tagaan kami nimo ug sa imong pagsabot, sa imong paghigugma, sa imong pulong, sa imong pagsalig, magsalig kami sa imuha ug sa imo lamang. Baghua ang among mga huna-huna sa pangalan ni Jesus. Amen. What if, no? Nakoy question para sa inyo karon. Sa tibuok nimong kinabuhi,
sa imong edad karon, naay ni duol layon nimo, og niingon kanimo, ang imuhang kinabuhi, naa ka sa bakak. Sayop ka na ang imong nahibalan. Sayop ka na ang imuhang ginabuhat. Unsa ka atong bation? Unsa ka atong hunahunaon? Unsa ka atong buhaton? Nayo sa kasikat kay na salida, 1999, si Keanu Reeves, The Matrix. Mo kini ang usa ka eksena nila sa sugdanan pa lang. Trabaho siya, mata siya sa adlaw, matrabaho siya. Murag okay kay ang kinabuhi, normal, ordinary. Hantod na naay ni duol sa iya si Lawrence Fishburne. O giingnan siya, kabo ka, imong kinabuhi, usa ka na kabakak. Naa ka sa bakak na kalibutan. Og mali kani. Naa kay choice karon. Unsa may imong kwaon, blue pill or red pill. No? Giingnan siya, what if I told you na you're wrong? And nakita nato ang reaksyon ni Keanu Reeves, no? Denial. Di ko. I like my life. I love my life. Wa ko'y gibuhat. Pero nakanindot ani, is dili lang usa si Lawrence Fishburne, daghan sila. Usa sila ka komunidad actually, ga-convince o ginapakitaan si Keanu Reeves og mga pruweba after pruweba sa kamatuoran until wa na naka-deny si Keanu Reeves. Ingon sa, tinuod di ay inyong giingon. Kabaw ba mo? Nakana, dili na siya taman sa salida kung dili apil na sa atong pagkakristohanon. You see, mo na ang mensahe sa pag-imbanghelyo na to. Na mo na ang atong ginasangyaw, ginashare na gospel. Kabaw ba ka ang implikasyon sa gospel? Now, as we share the gospel, atong ginatawag ang mga tao na maghinulsol sila sa ilahang mga nahibalaan, sa ilahang ginabuhat sa kinabuhi, kay kitatanan makasasala. Naatatanahan sa nagpuyo, sa kalibutan, sa kagitgitan, sa kingdom of darkness, naatakaroon sa bakak, naatakaroon sa mali. So tanan na atong ginabuhat, maski mga maayo na mga butang, maski ginabuhat nato natabangan ang mga tao, puro kini sa likway, sa kabubuton sa Dios, na kung dili kita maghinulsol, ug biyaan kini, ug mubalik sa Dios kay si Hesukristo lang atong tuhuan, ug sundon, wala tay pag-asa. Muna ang mensahe sa Ebanghelyo, na ingon ta sa mga tao, ang inyong mga kinabuhi karon padulong kamo sa impyerno kung dili kamo maghinulsol. Muna ang ingon sa Marcos, di ba? Na mo ni ang pag-Ebanghelyo nato, ginaauhag nato sila, na usbon nila ang ilang huna-huna. Og mutuo sila, biyaan na nila ang ginatuhuan nila karon, og mubalik, og mutuo sila kang Hesus, og ilahang mag-make sila og U-turn sa ilang kinabuhi. Marcos 1:14-15. Ana pa ang pulong sa Dios, no? Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Hesus sa Galilea, og dagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Miingon siya, miabot na gyud ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa, hinulsuli, og biyai ang inyong mga sala, og tuhui ninyo ang maayong balita. Kabaw ba ka sa naminaw, ana? Imong ipasabot na naa kami sa mali. Imong pasabot ka na kami na naa sa Israel. Na among lolo sa lolo si Abraham, naa sa amo ang promise. Naa kami sa bakak na noon. Grabe ka na ka-insulto. Grabe ka ni ka-offensive. Pero mao man ni ang mayong balita. Pag-Ebanghelyo nato, kung maulaw kita sa gospel, usbon nato ni.
na mensahe. Maingon ta sa ilaha, ali, tuo ka mo kang Hesus, pwede ran ninyo dili mo maghinulsol, pwede ran ninyo na dili ninyo biyaan ninyong sala. Kuyog ta sa langit, basta ampo ka lang, kaning ampo, mag-ampo ka lang, Lord, I receive you in my life. Pag manyag ampo, ay salamat, brother, salamat, sis. Usbo na to ka naman, naulaw man ta sa mensahe. Naulaw man ta kay masuko man sila, malain man sila. Dili pa lang sila mukuyog na to, musimba. Muhawa pa lang sila sa atong wider group. Pero mo kani ang mensahe na tinuoray, and I pray diri sa GCAP, dili kita maulaw. Mag-ebanghelyo. You see, mo kani ang evangelism. Mo kani ang pagsangyaw sa maayong balita. Naku, unsa man to ang ilang hunahuna dinhi sa kalibutan. Unsa pa lang, hunahuna sila, buutan sila. No, brad, no, sis, walay maayo na tao. Walay kita tanan, puro sinner. Gina-correct na to sa kamatuoran, di ba? Maingon sila, dili man siguro ko deserving to go, kay grabe ko ka makasasala. Ingon ta sa ila, pero na ang grasya sa Ginoo nagtawag na ang iyahang bugtong anak ni anhi gilansang sa krus og namatay, pero nabanhaw 3 days later og diha kumutuo ta na ang kapasayloan sa tanan sala. Mapasaylo ka. Sayop na imong pagunahuna na dili nakapasayloon sa Dios. Ali paghinulsol sa anang pagmunahuna og ali tuo kang Hesus. Mo kana ang gisangyaw sa wali ni Hesus dito sa bukid. No, nagwasangyaw siya sa Matthew 5:7, pag-ingon niya sa Sermon of the Mount. Nausbon nila ang ilang pagunahuna sa ilang karaan na tinuhuan, sa ilang karaang relihiyon para maapil sila sa kingharian sa Diyos. Good news kini. Tungod kay kung ang mga tao baguon nilang pag-una-una, balhin sila sa ilang kalibutan, sa dili mo tuo, moabot sila, moadto sila sa motuo, mahimo sila og mga tinun-an ni Kristo. Og ang ilang biyaan dinhi, ang ilang tinuhuan ni Abraham, ilang biyaan diri, ilang tinuhuan sa mga Diyos, ilang biyaan diri, ilang tinuhuan sa ilang mga maayong buhat, og muanhi sila sa pikas sa kang Kristo, sa nipis na dalan. Good news kani, kay kung naghinulsol sila og nibiya sila sa ilang karaang kinabuhi, tagaan sila kapasayloan na tinuoray og pamaagi na makakaduol kita sa Dios. Hay salamat sa ato adinhi na nidawat sa atong kasing-kasing, sa kamatuoran, sa Hesong Kristo, na nituon na kita o nagsunod na kita. O makahuna-huna na takarono, uy, mga disciple na ako sa Ginoo. Isa na akong disciple of Jesus Christ. Nakadawat na ako sa kaning maayong balita. O, kadumdum ko sa una na pagdawat na ako ana sa Ebanghelyo, sa good news, mo gina akong gibati. May nalang karon dili na. May nalang karon, no? Tungod kay kita, we are sinners saved by grace. Dili na kita nagdepende sa atong buhat, kung dili sa grasya sa Ginoo nagipasaylo ta tungod kang Hesukristo. Dili na ko aning problema, no? We are free. Ginapasaylo na ta sa Ginoo. Og dili na kailangan ko magbantay sa akong kinabuhi. Kaya magtabang naman ko. What if, ingnan na punta mo, niduol na po si Martin, si Lawrence Fishburne sa inyo, giingnan na po mo, sayop ka na, brad. Sayop ka na, sis. Naana po ko yung nakita sa imong kinabuhi na mali. Unsa ka ato ang bation? Unsa ka ato ang hunahunaon? Unsa ka ato ang buhaton? Naingnan na ta, sayop. Ha? Sayop ko? Nga naman. Kinsa man ang naingon sayop ko? Aba. Mau ka na itong unaon-naon?
mo ka na atong bation. Atong tanawon ang pulong sa Dios. Mga taga Roma 12, 1 ug 2 niingon dira sa Paul sa pag-auhag niya sa iyahang paghatag aning kasulatan sa mga Kristohanon. Dili na kani sila katong wala pa naluwas. Mao kato para sa ilaha ang mayong balita. Kani para ni sa simbahan. Sa katong niingon na gatuo sila o gasunod sila kang Kristo. Busa mga igsoon, tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halad, balaan ug makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga anaangay ninyong ihalad. So naa di pamaagi na nata sa simbahan na musimba ta ug ang atong halad ginahalad sa iya natong kinabuhi dili humot sa Dios, dili ginadawat sa Dios kay wala siya sa kamatuoran. Wala tagasimba sa iya in spirit and in truth. Ug ingon niya sa bersikulo 2, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan niining panahona. Ipagbag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong paghuna-huna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit ug makapahimuot kaniya. Kung dili kani nato buhaton na ang pamatasan ni ining panahona, ang akong karaang pamatasan, dinhi ko gapabilin na gyapon, gasalig ra ko sa grasya sa Ginoo. Unsa ingon sa Hebro katong nagwali ko ani, akong pagpaminaw sa Dios habol na. Kay naglangay ko, nataging tapulan ko, naging negligent ko sa pagpaminaw sa iya sa whatever reason, og nagpabilin ko sa akong karaang kinaiya, og sa mga pamatasan niining panahona. Unsay nahitabo? Ang atong kinabuhi mahulog ug atong worship mahulog ug useless. Kay murag narag gyapon dita sa kalibutan, wala ta nagkinabuhi dinhi sa kingdom, sa kingarian sa Dios. So akong giampo na dili nato sayangan ang atong kinabuhi, o nga ato ang mga adlaw dinhi sa kalibutan. Kay daghan kita gunaon-naon na problema sa kalibutan og puro nata about sa kalibutan og sa kaugalingon ato nanong kikalimtan ang atong hari ug mangluluwas. So my dear friends, even di ay na nitabok na ta ug na natakingarian sa Dios, naagyod gyapon di ay ang kamatuoran na kita bilang igsuon, kita naadri ang pulong sa Dios na makonfront gyapon di ay ta sa kamatuoran kay sa atong kinabuhi na ay nibalik ta sa karaang pamatasan. Sa atong kinabuhi, naminaw ta sa bakak instead of naminaw ta sa kamatuoran. Ug naay responsibilidad ang Christian community na paghigugma nato sa Dios o sa isa't isa, mo kini ang atong buhaton. Nahangyoon nato sila, awhagon nato sila na mangbag-o sa ilang paghuna-huna o sa ilahang binuhatan. Pero unsa man day ang problema? Nganong sige man ta og ahawhag na lang na magbag-o og sa atong mga paghuna-huna. Unsa man day problema sa atong huna-huna na kailangan baguon? Dili lang day ko pwede magsalig na we are forgiven in Jesus Christ. My dear friends, mao man kana ang gisulti sa Biblia
Pero tanaw na to ang ingon pod sa Biblia unsay problema sa atong una-huna. Unang-una, ang problema sa atong pag-una-huna is dili kini mabag-o. Dili siya gusto mo bag-o. Kung nakahibalo lang siya sa kamatuoran. In other words, daghan nag-una-huna bitaw na ang masulbad ang problema sa kalibutan kung tahaalan tay tama na edukasyon. Dana man na nagsugod ang movement sa una. Na masulbad nato ang poverty, masulbad nato ang crime, ang mga kriminal, kung paskwelahon lang nato ni sila og tama. Eskwela lang sa elementary, eskwela lang sa high school, eskwela lang sa college, masulbad na nato ang krimen, masulbad na nato ang mga ginabuhat na kalaswaan sa kalibutan. I tell you, friends, a lot of people will tell you, pag imo silang ingnan, sayop man na imong gibuhat, Brad, sayop man na imong gibuhat, sis, moingon sila sa imo, kabalo man ko. Kabalo naman ko, ana. Dugay naman ako na, gidak-an mo man akong gidak-an. Pero kabalo ka, unsay nahitabo, brother and sister. Kabalo siya, pero wag gyapon niya gibag-o yang binuhatan, yang pag-una-huna. Because the simple fact na nakabalo ka, dili man na mo equals mo bag-o ka. Or ganahan ka mo bag-o. Kabalo man ka. Da kung muinom ka o daghan kay na alak, guba imong atay. Kabalo man. Pero kung dili gusto mo bag-o, di gyapon na siya mo bag-o. Kabalo man ka na kumukaon ka og unhealthy. Guba imong lawas. Kabalo, wala na sa kapagkulang sa paghibalo. Pero unsay problema sa atong pag-una-huna? The simple fact na kung kabalo lang ka, di gyapon siya mubag-o. Kung di siya ganahan, mubag-o. Daghan kayo moingon kaila ko ni Jesus. Kabalo ko sa iyang kinabuhi. Kabalo ko sa iyang gibuhat. Nagbasa ko og Biblia. Daghan kay moingon. Pero nagpabilin sa ilang sala. Nagpabilin sa ilang huna-huna sa pamatasan sa kalibutan. Ug daghan kaayo ni sa sulod, sa simbahan. Na muingon ang mga tao na katong wala pa nituo sa Ginoo, abi na ako Kristohanon na siya. Nganong ingana mayang ginabuhat, wala ra giday pagkaiba. Tanaw na to sa John 3:15 to 16. Usa ka leader sa religious leader na nala niya si Nicodemus. Niduol siya kang Hesus, niingon siya, "Teacher, kabalo ko na teacher ka gikan sa Ginoo." Kabalo siya. Nadunggan na niya si Jesus. Kaila siya ni Jesus. Pero ingon siya, kabalo ko na gikan ka sa Ginoo kay naa kay mga milagro na nabuhat na gikan na gina sa Ginoo. Moto yang giingon sa bersikulo 2 sa kapitulo 3 ng Juan. In other words, si Nicodemus, wala nagkulang sa hibalo. Kabalo siya sa skriptura, sa kisulatan ni Moises. Kakita siya sa binuhatan ni Jesus ug sa mga milagro. Nakadungog siya sa mga teachings ni Hesukristo. Niabot siya sa sakto na conclusion, gikan si Kristo kang Ginoo sa Ginoo. Pagduol niya kang Jesus, ingon si Jesus sa iyaha, para maluwas ka, Nicodemus, you must be born again. Ang paghibalo sa kamatuoran, dili pasabot nga luwas ka. Naapay, dili pa na mao ang idea sa pagtuo sa grasya sa Ginoo na siya ay muluwas kanimo. Importante ka na nakabalo ka sa kamatuoran. Importante ka na ang kamatuoran sa Dios ang imong nahibalaan
pero kulang pa ang paghibalo. You see, ang pagtuo sa Diyos na para iyaha kitang luwason ay ang paghibalo sa iyang kamatuoran. Unsa man ang saving faith definition ug pagtuo niini. Busa ang ingon iwali si Jesus, ang pagtuo mo ni ang pasabot. Repent and believe. Mo na ang pagtuo. Maghinulsol ka. Oo, nakabalo ko, pero di ka po na ako, wala ka po na usab ang akong pagunahuna o gibati. Wala ako nang hinulsol, wala na ako ni biyai. Mo kini ang pasabot. Na kung nakabalo man ka sa kamatuoran, unsa may mong response sa kamatuoran? Biyaan ba na kana nimo ang imong nahibalan karon nabakak o tagaan nimo rason para magpabilin ka sa imong karaang bakak? Mutabok ka ba sa pagtuo ug pagsunod kang Hesukristo? Dili na lang ni siya taman sa pagdawat sa mayong balita, sa pag-ebanghelyo, kung dili tibok kinabuhi nato. Mo kana ang kabubuton sa Dios ang ato ang sanctification. Ikaduha na problema sa atong kinabuhi ay sa atong pagunahuna is ang ato ang pagunahuna naay espiritu. Ha? So na naay kalag ang akong huna-huna. Unsay pasabot ana? Amna nimo nakuha. Ephesians 4 versikulo 23. Ug diha giingon ni Pablo sa mga Kristohanon sa pagbag-o diha sa espiritu sa inyong mga salabutan. Pareha-pareha ra ni sa Romans 12 natong gibasa no, na baguon na to, offer our bodies as living sacrifice. Be transformed by the renewing of your mind. Iyang giingon diri sa Ephesians 4:23, baghua diha sa espiritu sa inyong mga salabutan. Unsay pasabot sa espiritu, the spirit of your mind. Mo ni ang pasabot na mo di ang rason na ang tao maski nakahibalo siya sa kamatuoran, sa usa ka fact, sa usa ka law of science, no? Tinuod gyud. Moingon gyud siya, kabalo ko tinuod na. Motuo ko na tinuod na. Naay espiritu ang imuhang paghuna-huna. In other words, dili ta computer na kung imong sudlan og mo type ka og word iyang dawaton diretso, di ba? Imong butangan og mukuan kasi imong mouse ani diri wa na pud siya diretso, computer man na. Wa man siya iyahang spirit sa iyang mind. Unsa ni spirit sa iyang mind? Sigo ingon, mindset. Kita tanan naa kitay mindset, naa kitay paradigm, naa kitay worldview. Unsa man ay pasabot? Naa kitay kanya-kanyang opinion or viewpoint. Naay attitude ang ato ang huna-huna. Naatay ugali ang atong paguna-huna. Unsa man ang atong attitude? Ingon pa sa Biblia, tanan kita ang ato ang spirit sa atong mind. Kung dili ta baguon sa Dios, kontra, against, hostile kita sa mga kamatuoran sa Ginoo. Maboard kita sa kamatuoran sa Ginoo. Atong nakita is dili kani importante, relevant ang mga kamatuoran sa Ginoo. Nagstorya na ba mo og tao na dili ganahan nimo? Nagtry na ba ka og convince sa usa ka tao na suko kayo kanimo? Bahala unsa pa na imong pag-ingon na please ug respetado imong boses. Ang pagdawat ana kay gumikan man sa imo ha, mubalik sa imong suko. Unsa ka bastos ka? Unsa ka? Mo na imong kuana, di ka naman. Suko man, kontra man. Ginatry na nimo explain ang usa ka kamatuoran sa usa ka tao. Ayaw na buhata, please. Nga naman. Pero ang iyahang pagtanaw is, ayaw ko buti. Dili man na importante imong ginaingon. You see, kita tanan, guilty kita ani, na naay mali ang ato ang pag-una-una.
Kita tanan ani. Kita man tanan makasasala. Ug kung dili nato ni baghuon ug biyaan ang ato ang karaang pagunahuna, ang pamatasan sa kalibutan na kita apil ug hinulsulan nato kini, dili ta makasabot ug dili ta motuo ug mosunod sa pulong sa Dios. Kailangan nato hinulsulan ug pagbag-o ang atong unahuna kay dili kani gusto mudawat sa kamatuoran sa Dios. Biyaan kani nato. Even now, kung dili nato i-deny ang ato ang karaang pamaraan, mubalik kita diha, default kani. Until moadto ta sa langit, mo ni ang ato ang struggle. Busa kailangan nato ni. Kailangan nato atong isa't isa. Kailangan tang manay mo buhal sa to moingon, Brad, sis, imong kinabuhi na ay problema. Nga naman, kay naaman ko'y akong gusto buhaton. Na kung dili ko nimo kurawon, mulugdang ko. Tanaw na mo nagsuka na sili or kanang kape na tangan nimo sukal or kanang ano. Diya, kuraw ka, okay. Pero the moment mo nang kagkuraw, mulugdang balik o makita na pod nimo. Kailangan ta na mo kuraw na to. Kailangan ta na mo pukaw na to. Kailangan ta na naay mo duol ka na to ug magmahal sa to ug tinuoray ug moingon. Brad, sis, mo ni ang kamatuoran sa Dios. Ingon tadi sa Episo 4, 17 to 18. Busa ako moingon og magpatuod niini tungod sa Ginoo nga kinahanglan dili na kamo magkinabuhi sama sa mga Gentiles. You see, again, another awhag. Bagua inyong kinabuhi. Bagua. Ayaw na mogbalik sa inyong karaan. Ayaw na magkinabuhi na sama sa mga dili mo tuo sa Ginoo. Nga naman, luwas ka naman. Ipasaylo ka naman. Biyai na. Kaya ang mga mga Gentile, muni sila ang sigig pagkawalay hinungdan, ilang kinabuhi, mga walay hinungdan, tungod sa ilang huna-huna, ni gahi na, ni kaging na. Kay gingit-ngitan man ang ilang pagpanabot, na himulag gikan sa kinabuhi sa Diyos, tungod sa pagkawalay kahibalo nila. Tungod sa kagahi sa ilang kasing-kasing. Mo kini ang isang tao na kung nakabalo siya sa kamatuoran, o dili gyapon niya buhaton ang picture o kagiingon sa Ginoo, mo ni ang atong sala gibuhat, gipagahi nato atong kasing-kasing, ug mahimo kitang habol, ug singlan kita sa atong buhing Dios. Busa, mo kani, ibag-o nato ang atong paghuna-huna. All this to say, na mo kani ang punto sa sermon sa gisulat para sa simbahan sa mga Hebreo. Simbahan ni sila. Mga magtotoo na ni sila. Giwali kini sila nakamatuoran. Nga naman, nakakita man sa ila ang pastor sa ilang kinabuhi. Nakakita man ang pastor sa ilahang response sa pulong sa Ginoo. Na may uban na nihawa. Na may uban sa ilang nabilin na nagunahuna. Musunod pa ba ko? Muundang na ko. Busa, mo ni ang gisangyaw sa ila. Kay ilahang kongregasyon, puro man sila na tao bilang Hebreo. Dili man kita. Na tao man ta Pilipino. Na tao man ta na wala ta nagdako bilang usang Hudiyo. Pero mo kani ang prinsipyo niya na ang kamatuoran na iyahang giwali, mo kani ang mukorek sa ilahang paguna-huna. Giunsa niya para sa ilahang ginatubang na problema. Nagproblema sila o kinsa ilang pabinawon, nagka-crisis ang ilang pagtuo, kay gahuna-huna naman sila maminaw o mutanaw sa lain. So giingnan sila,
Nganong muminaw mo sa lain? Bantayi ang iyong pagpaminaw sa Ginoo. Si Jesus ang Pangulong Pari. Hangtod sa kahangturan, wala na'y lain pamaagi sa Ginoo kung dili sa iya. Kung Gentile pa ni sila na convert, kung maingnan sila ani, walay problema. Sayon kay dawaton. Kay wala man, dili man ay maahong tibok kinabuhi. Pero kabalo ba ka ang implikasyon ani sa pagwali ani? Kung ikaw, Hudiyo ka, na tao ka na Hudiyo, sukad bata pa ka, mao niyang gitudlo sa imuha na kamatuoran, na ang kaparian na gumikan sa order of Levites, na kumuni ang paghalad para mapasaylo ang atong pagsala, mo kani ang akong nahibalaan na tinuod or kamatuoran sa tibuok na ako kinabuhi. Unya, ingnan ko nimo mali ni. Ingnan ko nimo nagiilisan na ni. Ingnan ko nimo maglisod pa ko. Naapa ko sa crisis karon na amang ko mutuo. Nagkalisod naman ko diri kang Kristo, basin mo balik na lang ko sa akong karaang pamaagi o relihiyon. Naapa sila diha sa crisis na maingon sila, maayo man to. Murag pwede na siguro na ako isabay. Kay naamay mga nindot na nahitabo diri og maayo diri sukad sa bata pa ko. Daghan kog nakita na daghan ming natabangan. Daghan kog nakita na daghan ming nindot na hitabo dinhi. So naapa ko diha na pwede na ako dili bayaan. Naara ko usa ka tiil diri, na ako usa ka tiil diri. Pwede ra. Mo ni ang iyang giingon sa ila. Dili hingpit ang buhat sa mga pari sa laray ni Libay. Dili hingpit, perfect. Dili makadala og perfection. Dili makahatag og perfection ang mga karaang sistema, the Old Testament system, na sa mga pari na muhalad og sala para mapasaylo ang mga tao. Dili kato, ngano man, ingon siya diri, mo man na ang balaod nagihatag ngadto sa katawhan ni Israel. Kanumdum kamo, kang Moises, paggikan kang Aaron, pagkapari ni Libay, kung hingpit pa ang gibuhat nila, kung hingpit pa kanina sistema, dili nanta angay ilisan. Unsay pasabot sa hingpit? Perfection. Unsay pasabot anang perfection? Dili na siya pasabot na wala kay sayop, wala kay sala. Murag flawless. Dili na siya pasabot flawless. Ang pasabot ana is dili ka moabot sa finish line. Dili kanya madala sa kung ata magsugod, dili kanya maabot sa katapusan. Dili niya kaya. In other words, dili ka mahuman. Dili ka moabot sa unsagay tinuod. Mo na ang pasabot sa perfection. O unsa man na ang finish line. Unsa man na atong gusto ta ahata moabot na adya sa bersikulo 19, di ba? Para makaduol kita sa Dios. That's the whole point ng gihatag na sa Jesus, di ba? Mapasaylo ang inyong sala para dili ka mo silutan o dili ka mo mamatay. Mapasaylo iyong sala para ako ang inyong Diyos. Danon ta mo sa promised land. Pero kabalo ka, sin sa una, di yun niya sa perfection. Nga naman, ang mga katauhan tama naman sa gawas. Usara ka tao, pwede mo sulod sa most holy of holies o muhalad once a year. Meaning, dili gihapon to, maski sa una pa, ang sistema naghatag sa Diyos na ang mga katauhan makaduol sa Diyos. Unsa pag yun sa most holy of holies? Katong murag na ay kortina, nabugat kayo o baga kayo. The veil. Kanus ara man to nagisi. Kanus aman to nagisi. Gigisi to sa krus. Dito kipakita sa Diyos. Niabot ra. Naara ang pamaagi na makaduol na ta sa Diyos. Nganong mubalik man ta sa una? Kaduha, ang balaod nagihatag sa ila sa panahon ni Moises, naalisdan na. Kabalo ka, nag-storya mi ni Kuya Ray last week. Diri singot-singot ko, init.
no? Naata karon sa gawas, sa tent, tanaw mi sa likod. Kay na daw imo aksyon na manglili-li musin ano ba, safety na to or protection na to. Ngunahon na mi og unsaon na to para ma-improve ang ato ang safety and protection. Pero ang solusyon na nahuna-huna is temporary ra gyud, no? Dili siya nindot tanawon, pero musulbi na. Nasa function. Pero pang temporary ra. Nata diri karon sa gawas. Init, no? Naiuban sa ato gipaakog lamok. Pwede makasilbi na makatibok ta, pero temporary ra ni na solusyon. Busa, di ba? Tungod sa temporary na solusyon, dili makani kita tanan murag ay sana makabalihin ta og usa ka permanente na solusyon or na sitwasyon. Ang balaod o kaning karaan na sistema, paghatag ani sa Ginoo, temporary ra gyud ni sa design sa Ginoo. Kabo ka kung ikaw naminaw na Hudiyo, comforting na siya. Kaya ang pasabot day ana, wala day giilisdan ang amo ang karaang nahibalaan tungod kay wala sa plano or wala naganahi ang Ginoo sa plano. Maayo man to. Naaman to siya'y purpose. Naato siya'y panahon na sakto to siya para mapakita sa Ginoo ang glory ni Jesus. Pero from the beginning, ilisdanon gito siya. Nasabtan ninyo? Nitukod ani atong temporary, ang understanding nato is ilisdan gyud nato ni siya. So basin naingon sa inyo ba pag ilisdan nato, magmahay, nganong ilisdan man ninyo? Mo ni akong nahibalaan pag sulod ako sa GCAP ingani na gyud ta. Nganong ilisdan man ninyo? Basin mo na atong manahona. Pero i-assure ta mo, no, na mo gyapon ni ang ingon sa Ginoo. Baghua, ilisdi. Kaya ka naman, from the beginning, dili man na dapat. Ngano makaigon man ta. Ingon niya diri, no, na gitagaan niya basihanon. Kabaluta sa pagwali ni Jay last week, na ang order of Melchizedek, ang pagkapari ni Melchizedek, mas nauna pa gani kay kang Levite. Girecognize sa Ginoo na mas una pa na, mas original pa na kay kang Levite. Ingon niya diri, no, na ingon siya, mo ning kamatuoran na basihanan nato. Ang pagkapangulong pari ni Jesus, gumikan kani sa lahi na lahi kay kang Libay. Lahi sila og sangay. Kang Libay, Aaron, etc. Lahi ni kang Jesus. Naa siya sa sangay kang Melchizedek. Sa sunugdanan pa lang. No? Ingon din siya dinhi sa ikaduha na ang pagkapangulong pari ni Jesus adunay gahom sa kinabuhing walay katapusan. Ang sasangay ni Libay puro kani ganong daghan kay sila kay mamatay man sila. Temporary naman, taman sa kinabuhi naman sa tao. Ang pagkapangulong pari ni Jesus di na ni mausab. Na may uban sa ato, usbon-usbon na po, nga naman na, usbon-usbon. Permanent na ni guys. Di na tama una-una, basi mausab na po. Mo na ni, ingon ang Ginoo. Assuring na siya sa usa ka tao na niagi na og daghan kayog lisod. Og nag-identity crisis na siya kay nausab ang iyang kalibutan. Kini, misamot katinaw sa diha nga motunga mitungha na ang laing pari na sama kang Melchizedek. Nahimo siyang pari, dili sama, sumala sa mga kasuguan o kalagdaan sa mga tao, kung dili pinaagi sa gahom sa usa ka kinabuhi nga walay katapusan. O third, nakamatuoran na iyang basihan is, bingon siya, ang pulong sa Diyos mismo nagkonperma aning nakamatuoran. In other words, dili ni buhat-buhat sa tao, mo gyud ni ang kabubuton sa Ginoo, since sa una pa, mo gyud ni ang intensyon, o
nakita nimo na mas maayo man gyud siya kay temporary man to sa una, kani permanent na. Ug lastly niingon din siya pang knockout blow, mismo gipropesiya na kini sa pulong sa Dios ang kamatuoran ni Jesus. Kay kani siya is ni quote man ni siya sa Salmo. Salmo ni siya, by the way guys, ang versikulo 17. Sa una pa kaayo ni. Mahimo ikaw ang pari hangtod sa kahangturan sa laray ni Melchizedek. So paghatag niya ana ng mga basihan na kamatuoran unsa iyang buhaton sa kaning mangwawali, iya na ring giawhag. Nagsugod siya sa pagsabot sa iyang katawhan, unsa ilang kinabuhi o ilang response sa ilang kamatuoran, kitagaan ni sila kamatuoran para makorek sila sa ilang pagunahuna, yan na din giawhag. Usbi na karon ang inyohang mga unahuna, kay ang inyong karaang pamaagi, karaang pagsabot sa pagduol sa Dios, dili naman to siya sapat. O dili man gito siya sapat in the beginning. Biyae na to. Mo na ni ang tinuoray o permanent na pagduol sa Diyos. Perfect na ni siya. Muna sa iyang pag-conclusion, busa ang karaang tulumanon gisalikway. Tungod kay huyang kini og walay hinungdan. Kay ang balaod ni Moises dili makahingpit og giilisan kini og usa ka mas maayong paglaom. Diin pinaagi niini makaduol na kita sa Dios. Unsa may implikasyon ani para sa atoa diri sa Jikap na di man ta mga Hudiyo kaning mga kamatuoran para man to sa ila specifically para makorek ang ilahang pagunahuna sa kamatuoran. Akong ginahuna dinhi ba ako kita bitaw dinhi naay blessing. Kung sige gyapon ta og commit na magtipok gyapon dinhi. Kay naman sa atong kauban na niundang na sama sa mga Hebreo nato na kauban. Pero ang blessing sa pagpadayon o pagkuyog o pag-assemble together sa pagsimba is maapil kita sa isa ka komunidad sa lawas ni Kristo na matudluan kita sa kamatuoran. You see, the moment we stop, di na nato madunggan. Lord willing, the Lord will just use something else. Pero sa atong komunidad dinhi, specifically sa local church nato dinhi, di na sila kadungog sa kaninawali. Dili na sila matudluan. O dili na sila mauhag. Unsaon pagtuman sa pulong sa Ginoo. O man ang bilin no, na Great Commission, teach them everything I have commanded you. How do you obey? Because lahi man ang nakikabalo o lahi man na pod mutuman ko. Ingon gyud ay no na gibilin gyud sa simbahan na tudluan nato ang isa't isa paano unsaon na muobey sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nga naman, naamang ko'y kagulingong disposisyon sa akong nahuna, naamang ko'y attitude, naamang ko'y karakter na karaan. Basin, kailangan pa ko ni mo duulan, kay nabutan ako. Kailangan ako ni mo buutan, kay nahabol na ko. Kailangan ako ni mo duulan, kay nabungol na ko. And I pray na dili na to gamito ng atong karaang pamaagi o kinaang karaang pagsabot sa kalibutan o maging garbuso ta o dili ta maminaw sa kamatuoran. Muna ang, di ba? Wali niya. Sukad sa una pa kaning mangwawali. Huptan nato. Busa, huptan ta sa dugang kalig-on ang mga kamatuoran nga atong nadawat aron dili kita mahimulag niini. Kailangan kini siya buhaton, bantayan, o magbinantayay kita sa gugma sa Diyos o sa gugma sa isa't isa. So, Jikap, no? I pray na kung mo kini ang isa ka blessing bilang nasa komunidad, nasa simbahan, I pray na kung naay muduol nato na igsuon, ug makonfrontar kita sa kamatuoran sa Dios. Ug mo kini ang kamatuoran, maminaw ta. Hinumdumi
Naani say murag nakoy rule of thumb para sa ato atanan. Kung makonfrontar galita, naanay diretso musulod diri sa atong gibati o gunahuna ug naay mga reasons diretso mogawas. Mao na para masaktan ninyo ang inyong reasoning or the spirit of your mind. Kabalo mo po unsaon pag sapon sa inyong karaang ugali. Kung makonfrontar ka, kung naa diretso ang katong mga emosyon o gunahuna, mo diretso man ka og hatag og rason. Diretso man ka mo hatag og depensa. Mo na ang imong old mindset. Mo na ang imong karaang kinaiya. Og naa na rin karon sa imuha, blue pill, red pill. Kinsa imong paminawon? Imong karaang pamatasan or ang kamatuoran sa pulong sa Diyos. Depende sa kinsa imong paminawon, sa imong una-una ug gibati. Ang Kristohanon, mga higala, moingon, I deny myself. I die to my pride. I die to the pattern of the world. I will deny this right that I think I have. Ug isurrender ko ni. Ug tumanon nako. Instead, ang pulong sa akong buhing Diyos ug manluluwas. The spirit of your mind is your spiritual and mental attitude. Ayaw kini paminawa. Paminawa ang Diyos. Magbantay kita. Kinsa ta maminaw. So I think, Gika, para ma-identify na to, unsa man ni ang mga spirit of your mind, tagaan pag ito mo nga ehemplo, mo kani ang garbo. Mo kani ang magpabilin sa paging tapulan na mubasa. Tapulan, di ko ganahan. Mo na ang attitude sa imong mind. Kapoy man mo simba. Mo na ang attitude sa imong mind. Kinsa man imong tuuan. Busy ko. Daghang ko binabuhat. Mo na ang attitude sa imong mind. Mas muhatag og lain na time kaysa Ginoo. Masuko. Pag mugawas na ganin ng suko, mo na ang attitude sa imong mind. Unsa may buhaton? Patya na, surrender. O instead, ang mugawas sa imong baba is loving words. Mo man na imong kinaiya. Naimon ang attitude of mind, mo gina akong kinaiya. Mo gini ako. Maglisod ko og buhat ani. Kabaw ka, unsa imong ginaingon? Maglisod ko og tuman sa Dios nga naman. Akong kinaiya mo ni. That's the attitude and the spirit of your mind. If you keep on doing that, unsa may tabo, habol na imong pagpaminaw sa iya. Kay imo man gialaw ang imong spirit of your mind, imong attitude, imong default pattern, dinhi ka nagapaminaw, kapabilin, ni kaging ang imuhang pagpaminaw sa Dios. Wa na ka ni tubo, isa ka ng bunjing. Kaning hadlok, kaning balaka. This the attitude of the mind na hadlokan. Dali ma-worry. Kung sikag paminaw ani, dili na nimo i-deny, ug di ka mo adto sa promesa sa mga Ginoo, magpabilin ka ug mahadlok permi ug mabalaka permi. Ug maka-develop ka og false security sa imong kinabuhi. Kung magsalig ka sa kultura, ug ang imong gunahuna is ang kultura sa kinabuhi, parehara na sa otoridad, sa pulong sa Diyos, then, ikaw, my dear friends, is a friend of the world. Because wala na nimo gi-deny ang imuhang spirit of your mind. Instead, Tikaf, be transformed by the renewing of your mind. Dili kani magpabilin sa ebanghelyo kung dili hantod ipaulit ta sa Ginoo sa permanent nato na tulda. To conclude, don't conform to your old mindset. Be transformed by changing your mindset sa kamatuoran sa Diyos. Magampo kita. Ginoo, salamat Lord sa kaning imuhang wali na gihatag sa mga Hebreo. Salamat Lord na kaning kamatuoran
makarelate kami. Kay kami po din hinaami amo ang nadakan. Abi, naapod mi diri Lord na amo nang gipanggunitan since bata pa mi. Naami po diri Lord na nagsalig kami sa among binuhatan. Kay mo ni ang makaduol sa imo. Abi namo mo ni ang makapahimaya sa imuha. Ug salamat Lord na imong pulong nagpabilin og tinuod. Na kung kami dili kami naa sa kamatuoran permi, dili kami permi makabantay sa among binuhatan. Naapod kay grasya Lord nang kitagaan kami nimo og mga igsuon na nagmahal sa Ginoo og naglove sa amoa. I pray that we would really be here in GCAF a people na mag-worship sa imoha in spirit and in truth. A worship people din hi Lord na among paghigugma gatubo ug wala gakaging. Ug pagtubo sa among paghigugma dili lang gamay sa amoa ang mabuhat ani kung dili kami natanan. Maauhag na kami na magbag-o among hunahuna. Salamat Lord sa imong grasya ug sa imong anak in Jesus name. Amen.